Maayong hapon sa tanan. Masuroy-suroy sa amin kaya wa may mga kwarta. Lang magmukmok mi sa kwarto. Masuroy-suroy sa amin o mangita mig maayohon. Wa usaw ka talented. Di makaya tiguwang na ta. Tiga Maragusa manawagan rin taon ko. Isa ka init diri ang. Sa tawaran ka window shopping. Window shopping. Masakit na lang yung mga kuto-kuto diri ano kay wala di mga kwarta. Yan nila nintawon ko diri sa Maragusan kay naghatag ko ka ng isway glow. Hatag pinaskuhan iya ano ginoo ko sa reel mo oy na. Nagani ko diri ano naglaro-laro gani ko diri sa kasi tawag gani Food bazaar. Food bazaar. Magtataw na mi diri si way kwarta. Kay magmukmuk may diri sa kuan wala jud ni. Iya may auto Rica Patinho. Shout out to kay Rosalie. Kung makaantik lura ka pag umangkot ka. Rosalie. Pag umangkot ka. Hello Tony. Maribel, mga sa Maragusan na namin sa Food Bazaar. Ito yung Clamino kayo, may kwarta. Shout out I dog! Watching from Kuwait kay Karajin Gaban ako si Hilchris Alakuan Igsoon. Shout out from Singapore kay Ayi Chowa. Hi, Mina Rose. Bula, hi, Antro. Gumangkot ka? Ha? Mina Rose, gumangkot ka? Gumaka, hindi gulay diri ako. Maragusan, ano na? Ano? Ano? Purple. Oh, kuha, nagkinasa purple na mais. Sila sana mais ang dapo, no? Hindi gulay diri ah. Hi, Flores. Sabaoy. Hi, Sabaoy. Nusan ni? Naligim na ako ang diri ah. Ay, balikan ako tong kuan. Balikan natin na to ang gusto. Ang organic molasses ang igamit. Oh, dako kaayo ang balanghoy. Dako kaayo. Makaon pa ni. Oo. Ang balanghoy. Dako kaayo sa balanghoy. Di ba ni makaon sa kay kaunon? Number 1 day sa Hi, Mayor. sa sagingan na nadawot. Ang ato ang Maragusan. Maayong dinha. Yan, hi Amelia, maayong ito kanimo. Yan, hatayo kung laki, namra ibili, mga kay laki gani, mga taginoon to si Muha. Hi, pa-shoutout ko auntie, kumaka-auntie mo no. Pag umangkon ta mo, ay mo po naman sa akong pangalan na Flora. Ang saman. Nami sa Food Bazaar sa Maragusan. Nasuri-suri lang ni kaya may mga kwarta. Maragusan, may kwarta. Ano kanindot mo? Kaya ako igsuon ha pa ito. Ay, okay. Nganong nagpailit mo yung taong kaiyaan? Naglag-lagin daw ko no, alangan magsigilan tagkuhan sa kwarto, magmukmuk. Magmukmuk sa kwarto. Ano? Ang baboy karon. Lami kayo ka nang iuli ug kuan ba ka nang Davao. Ginoo ko ako lang tong participation diri sa kuan. Adon na lang ko din, nakuha ba na akong tilapia. Sige. Hala, ang mga gabi diri hastag dakuang makaon pa ni. Hagonit sir ha sa gabi. Tawar gud oh. Dako kay gabi. American size, ay kuan di ay black size. Ako, pero ko ba ani yung kuan oy, usan Americanong kuan gabi. Pansin ako iyaan kay Kim Elazardi, maayong udto sa inyo ha. Naa sila green diri na mais ug naa sila violet. Ug na po yellow. Hala, usan ni? Labunaw ma'am, pwede na mo tilaw ma'am. Nara ma'am. Usan ni ma'am? Labunaw. Usan labunaw? Tilawan dam? Oh, kahoy man na siya bukas na. Ay, kahoy. Buha. Ha, sa kahoy. Siya. Sige, paano na? Hiti na to. Labunaw. Hey, magkaon tag labunaw, murag ko ni puta sa kahoy. Apilo ng panit anite? Ayaw, mura siya. Dili.
Ah, okay. Mura siya kuan o kanang salila. Ako sa parukan ato. Nako, lumong mahulog. Labunaw. Karon pamigad kita aning labunaw. Ako sa ditong kindi. Inday Flor, asa man sa Uncle Chito, Joan. Ay kung maka-Inday Flor kas kuha ha. Agmubo naman sa akong pangalan, Jesus Christ. Muokso ka. Lamig na gagasan. Ay maugso ka. Ako lang ba ani madam? Dapat pa manigiba. Sa putin ko lang kay kaunon eh. Ibalik ninyo. Ulo eh. Tabay ang kilo. 20 kilo ma. Labunaw. Ang lasa gud niya no kay kanang Gihimo mo kay nagsuka. gani ang lasa sa labunaw kay murag lasang iba na gipatuluan og suka na Ano na? Hala? Blueberry ay kanang bunot. Before magbitin ng mga best friend. Asa ni butang ma'am? Asa man salamat sorry kay ma'am. Hala? Kanindot sa kuan oh kanang Ano kan siya? kanang bunot gud na gihimo og kuan kanang bitin ba ni? Besh. Labunaw, labana nga tugnaw. Lisir ba? Ito ay, kami asa di ay kamangkaoy na ako sa Margusan sa Food Bazaar. No, kaya ba may kwarto, di may pwede magmukbuk lang sa kwarto kayo ay mga kwarto, tanong-tanong alam sa kadaplinan. Gat, makakayaan eh. Gat ka, kan? Sa inita, oy. Mga tagko mo kayo mga, ano? Ay, matilong mister. Hala, ang ilahang ko ang diri at sal, murag talingan ni ko ano. Ay, dito tayo sa Brian. Asa? Kabalo mo ka o niyaan Katrina May Milyandes maayo utukan nimo di man naman Hi! Ay, kagwapa yan nila. Uy! Ay, mamay. Isa sa kumampi. Dapat mo bless lang ka. Bless ko, be. Grabe po yung mga pilok na dire masangatan og mapa dito. Kauto ba ko? Pak siksik udto kayo siksik kayo. Ay may kayo ay. Yaan guba man imong nang. Kamo na mapainit nya way kwarta, di ba maguba yung mga nang? Alright. Unsa din siya naputas idol? Labunaw. Ito mo din niya. Ano kay anong sabay? Ano niya? Sa bayot ko rin, makabayot. Hi Sydney, Sinday Aurelio, kay Jane, amang pang. Bardian, Joby. Nalamiya, diri uy. Hala, oh, dira oh. Moni, hala naman ni bugas mais diri oh. Nakakaw na kana. Sige pangalan ani, sir? Kalapi. Kalapi? Gani yan, ikaw taglabunaw ka na po kalapi. Tamis na siya, ma'am. Nambunga na sa kuan uway. Tamis na siya, ma'am. Palagi kita isa. Ano ba ni ko? Mura man ni kuanay ka ng biyais. Biyais ni? Yes. Ang mga taga ang puta sa Maragusa, puro aslom. Manawang pud aslo. Murag atngal ni mo da. Ano sino? Ay, may pulutan. Nanarigi mo yung mais diri, abiro? Wala mo yung mais diri mo, sir. Hi, maayong udto. Hi. Hi, Iski Sirman. Makababay mo man, may hatay siguro ang ma'am. Agad na ako. Kasama pa nila kinano oras. Isa kumpun na mais. Laya sa dire. Sige, ma'am, dyan. Ali. Sa gawas. Ano ko uwi ba? No, napay.
Uy, na. Hala na. Napi Rambutan na, ma'am, rambutan. Rambutan. Kuyos pa sa kong lubot. Jesus Christ. Alin na? Iyaan gitid kayo ka alangan. Saan na mabanta diri ah. Tato banos. Alam sa mo. Nagigay-igay na ko kayo kung makapritis. Uy. Madam, what if we go? Ito mo, di ba? Inyong bagay, takot o sa inyong iligang sa inyong bagok bakter. Sige, o sige, talong na pa ta. Ay, tingin ka. Thank you kaayo. Salamat. Ano, mamalit na ako. Kaya plura ko, magkaya plura ka no mo, tikat pag umangkon ba? Lo, mga bungon diri no, dagko pa sa itlog ni Nili Chris. Tawas at plura, kay Angie Kabatik. Lo, na sila tilapia, nakapay ko no puso. Sige, sige, dire. Ay, bunga. Di makaon ro ha. Pagi siya to yaan kay Cheryl May, Diso, maayong utukan ninyo. Isa taga Maragusan diri ah. No? Hamis kayo lang saging diri ah. Hamis pa yung taon sa kong ilok. Dako kayo madam, gani dako kayo mga butong diri ah, mga lubi. Ug mga kanila kana mga rambutan. Shout out from Jensen Plura. Hoy, Apple Tisay, na madukdukan din na ako na yung kuto-kuto ba? Pag muko naman sa akong pangalan, base. Iyan, asa nagapit na ako sa food bazaar sa... Oh, bakit ko ba? Ligo, ma'am. Pero ako pandera ko. Salamat, ma'am. Sigusing ko, taga-picture mo. Na akong pamasahe pa uli. Iyan, pansin namin kay Lidilyn Ramos. Hi. Tia, basin pwede ko nimo ma-shoutout. Taga-Lapu-Lapu ko Cebu. Mawala dyan ako ang postpartum nimo. Ma'am, salamat kayo. Bibi Juan, Mahusay Ibanez. Plura, mayong odto, Plura me. Alam yung kuto-kuto na. Huwag ko naman sa akong pangalan, be. Higigaan yun niya akong pangalan ba? Tata, din. Pwede. Hi! Init kay Maragusan ay pero paabot sa pagkahapon na sa Tudnawa. Hala na ay marang. Ikaw na patag marang? Di kita kalibangaon anin. Ikaw kong laban na. Ikaw ang kukuan. Asa man na pet ta. Kon, itang yo. Tara, ay napa. Okay ra kay. Kamusta na si Cardo? Lola Plura, patay si Cardo. Namatay pa si Cardo? Wala man. Ismail Sabao. Ismail Sabao. Ngayon pa naman. Food Bazaar sa Maragusan. Sige. Tulo. Nani pag-sop-sop sa Marang. Alay na ganito si Guapo Montek sa pan. Shout out ko from Hong Kong kay Claire lang, Ma'am Lia. Isa ka sa po na. Shout out ko taga Lagurat, mga taga Maragusan. May Sanjay, yaan, musta na diha. Bapa daw po, masyawa shout out. Matang bilas, bigo. Baba ka pa gutom lagi. Muli nami ay kayo. Marami na ko, wala ko pulos diri sa Maragusan. Kaya sige mapalit. Ay, kwarta.
May pangungay. Hindi ba isa nga di man ka handos? Ayaw mo ta sige ka na. Nana may handos-handos dito eh. Ano ang handos? Bigyan ko kaya yan, may chat ako ka. Mama, wag ko sa Marcos at tigo 5 lang mo be. Hi. Salamat yan. Magwapa taga Margusan ay. Pinag-filter mama. Salamat kayo ma'am. Salamat ma'am. Nami kayo mapalit ba? Kit-kit daw ang tubo yan sa likod. May tubo sa likod. Ah, oh. Tubo. Ikaw, sabaw rin. Payanin. Natawan ni ate. Panghata po dati mo ito kanyang beka. Saan ko panghata si Mona eh. Isunod ako silpon. Pasya ito iyaan. Ladi sa family. Lupon da Oriental. Labi na sa ako ang wako na amahan. Ang happy birthday. Love, love, lots iyaan. Hi. Si Kataway. Iyaan. Nandiyan po. Mga kapatid. Asawa ko. Mga Oliveros. Shout out iyaan. Diri sa Jimmy Bahara. 5th floor. Lisa Apparel Shop. Maayong utok sa inyo. Ay, nakita na jiktakal. Ma'am, 5 mami. Papalit ng fresh water. Sige, ate Carlet. Gana ha? Doon, doon. Balik, balik. Thank you. Gusto ko uli. 26 ma'am. Makita pa maglaki din sa Margusan ma'am. Apa jadi ka mahalin? Atay, Margusan ma'am. Puro mga ulita. Puro mga batanon. Awag yung pakita mga 40 pataas. Wala pa dyan. Wala pa dyan ma'am. Salamat kayo ma'am. Ikaw magkaon na itong kuhan, rambutan. Ma'am, salamat ma'am. Thank you. Ha? Kasi may nadiri ah. Wala mo, sa mga putasa. Ay, kung na oh, kanang murag gani, ganang yun prutas sa kuan. Pero, kasi may kuan ko. Hindi na pa. Iyaan, Ern, hi, mayong utokan ninyo. Ay, pagula-ulaw eh. Ma'am, wala may ulitaw diri, ma'am. Ha? Pang one night na, ma'am. Ulitaw daw. Wala ba ko iligo ay? Madam, balik ko pa. Hindi lang madam, kay silo daw kayo. 1, 2, 3. Ah, salat. Anak, kadapot. Ngiti sa kuto. Kay maghipos sa kuto. Wala ko ng anak. Handes, anak. Perfect sa masya. Karapit. Balik sa puit. Tira. Mga laki diri ay. Because Laki. Lala. Dilay. Dili. Kani, mati. Pa. Tos camera. Ala, una. Mahal ito kong bunot ay. Ligo. Wala ko, ako ligo. Laban ako, sir. Kasi ko, Neil Chris. Basta. Oh, ala. Yeah, pagka natin sa gagawin. Ay, ma'am, salamat, ma'am. Salamat. Hello, iyaan. Sabak na sintami diri sa kuan. Ito rin. Lagi mo na nagpalong. Hasta inita. Ah, si Neil Chris. Double purpose niya. Tayo niya. Kaon. Ah, Neil Chris. Delos kong toto, kay Kate Pahardo Abidos. Abiho, si Kate Pahardo. Ha? Ano kayo, Flora Asmi.
ikaw Maria Teresa Aluro Gomez. Makuto-kutuhan yun. Tamo no si mo panguhan sa akong pangalan ba? Ay, ayaan, Flora, pansin ako, shoutout ko, ba, from Butuan City, Flora! Mayor. Lagi, yung mga akong buta, akong tutulan. Ayaan, pero namin, manigol utang. Ay, utang, mag-utang mo ha. Hindi ka eh. Bakit pagsamutan niyo eh? Marang ba? Marang, haha. Okay. Masa ba? Dito ta mga gidi, bugnaw. May situpan eh. Manap na, panghatag ko tira. Ano, kay Utay. Utay ko yung kay Ani. Mayor! Salamat ni Mayor ha, kay Trina si sa kwarto. Ay, kwarto mamoy? Ay, kaya na. Ay, kaya. Lagi lang me. Oh, pero kwarta ah. Bayan, din. Ulit yung teka. Ulit man yung parang. Dahil lang ha, kanina ko mabasa, ginawa ko, mura lang ito ko namubuan na ni. Flora me, iyaan, kagwapa ba? Maragusan! Bakit Maragusan ay asking? Iyaan, laging taon diri sa Isla de Fuego, Siquijor. Wala dyan problema ma'am kung, ay kisa man ka ma'am. Si Eljan, wala dyan problema kung iyo ko imbitahon. Siyempre, ato ang mga bayad-bayan, dira na dapit ha. Wala dyan problema. Masahe, accommodation, transportation, o kaonisation. Ay, wala na ko ikuan. Wala na ko internet. Wala ko internet dahil. Salamat kayo sa pagtanong sa kuang live. Thank you sa sa tanan sa 754. Kanina nabot ko 1K. Thank you sa sa tanan. Pangitan ako naungoy. Salamat kayo sa tanan. Salamat. Maayong odto.